ni Jesus giandam. Walay bagyo ni Onos dito ang mga dalan lunlon mulawan ug ang adlaw ay pagsalud. Mga kahoy lunhaw hinuyop sa hangin, may bunga nga bulawanon. Mga hunis langgam atong hingbatian, ang tanan way pagkadaan. Matahong puloy-an ni Jesus giandam. Walay bagyo ni Onos dito ang mga dalan lunlon mulawan ug ang adlaw ay pagsalud. Ug ang